Nga imo man kong giadto, dili kayo ko katuo. Nga nung gibuhato, bisan kang ngit-ngit sa dalan, nabala mo akong ngalan. Mabungahong kagabihion mga igsoon. Karon pa kita ka lugar og live kay busy kay ganina unya. Ganina nagplano na ko nga mag-live niya na may bisita na ko ganina. Naning ari nagpa-advise, nagpa-counsel. Nya ako sang giampuan. Akong Brad, shout out Brad. Nya aside from that, saba sad kayo ang simbahan kay nara magudiri tapad ra ba. So nagamit magud og mixer. Usog kang tingog ba kay nag-flooring ta sa tuang pulpito dire. Okay? So mauna nga ma-distract ko. So karon nagpasalamat ko sa Ginoo kay mingaw na makalugar na ko. Amen. Kumusta mga igsoon? Kumusta inyong adlaw? Ako kanunay nag-ampo nga kamo naa sa mayong kahimtang. Mayong panglawas na tagbo tanang panginhanglan. Labaw sa tanan duol sa Ginoo. Amen. So mag-start na ta ako sa ning i-share kamo sa dia igsoon. Ako sang i-share atong live. Kaya nasa yung mga nagpaabot, ganina ra. Na nag-message nga wala pa daw ko nag-live. wala ko nakabakante na igsoon. Kaya nasa kayo bisita ba? Buhat ang tanan. So, mga igsoon, pwede na ninyo i-mention yung mga higala. Come on! Okay, pwede na mo type at followers at highlights at everyone. Aron na itong i-kuan ba, i-marites ang pulong sa Ginoo. Nining kagabion. So, man na kong share igsoon. Okay. Again, mabungahong kagabion natong tanan. Kumusta ang inyong Friday, yung Biyernes. Okay? So, as what I have said, ganina igsoon nga, ako nagaampo o nagadeklarar ko igsoon nga naamo sa maayong kahimtang karon. Okay? Again, ako mong pahibawon nga wala ta ka live karong adlaw, ganinang buntag ug hapon tungod kay grasya sa Ginoo gi-provide ni Lord ang needs na to no sa church. Bisan wala tay sponsor, wala tay supporter, wala tay Amerikano, wala tay Negro, wala tay Koreano, wala tay Hapon, wala tay Chinese or any foreigners nga nag-sponsor apan naa tay Ginoo. Mao na nga naay mga gigamit si Lord nga unexpected. Mao na nga ato ang gipatrabaho ang atuang pulpit. No nya naman tayo kauban din sa church nga naapoy mixer, mao na nga gidala na saba kayo wa ta ka live, no? So mao na siya nga wala ta ka live morning and afternoon. Afternoon murag na humanon tato sila og patingog ang mixer kusog man kay murag naay motor ang kusog kay motor ba nya. Duol ra man guni akong kwarto nako, gilive-an ako ba sa likod church na nato. So mao na nga nagkuanon ta ko, nag-set up na ko niya, nag-chat man akong Brad nga napod sa mga struggles yung kinabuhi ba nga nasa gikan sa layo-layong dapit ni abot gyud dire. Gusto siya mag-istorya nako mao to nga by the help of the Holy Spirit mao to ning gi-counsel nako. Unya ako ang of course gi-comfort sad no, gi-share nako kay naay pagsulay pod ba no. So mao to nga wala jud koy lugar. Mao na nga sayumi na ni hapon igsoon kay ing kulab mag-live jud ko. Kay dili pwede nga dili ko ka-share sa pulong sa Ginoo. Amen. So again, pwede na mo mag-start no. Pag-type na mo igsoon at followers at highlights at everyone. Ang shout out karon binatay pila ka viewers 143. So again, ako rin gi-shout out akong Brad nga ning ari ganina no. Salamat kay Brad sa panahon no. Giarigid siya kauban sa iyang asawa kay nagpa-pray, nagpa-counsel sa do. Maka-bless igsoon nga no man. Ako lang i-share. Mao ni akong gingon niyo igsoon.
Why? Kabantay mo, ingon ko ninyo nga, i-invite inyong friends to follow our page. Why? Kani nga page igsoon, daghan kayo nahitabo nga mga kahibulungang butang. Like ganina akong Brad. Dito basta-basta ning ari igsoon, banggiitan to. No? Kuyaw kayo to, record sa ilaha. Kuyaw itong to na, dautan kayo. Pero even yung asawa na kurat nga, dili na kuno mo inom. Dili na mo, sa palahubog mo kayo to. So, ni ari diri niya, mo to nga, hingon gali yung wife nga, Pastor, nagpasalamat ko kay sa Ginoo nga dugay ran ako ning inampo nga ningani. Nga maingani akong bana niya, naingani na jud karon na bag-o na wa ko magtuo nga miundang siya ning bisyo niya. Ingana na igso, no? Mao na nga ako mong gi-invite. I encourage nga invite niyo yung mga friends, yung mga loved ones igsoon nga mo follow ani nga page tanawa. Banggiitang palahubog to, adik-adik. Na bag-o. So giari jud ko niya. Ngana kagamahanan ng pulong sa Ginoo igsoon. Amen. Dili lang kay siya igsoon daghan pag mga naitabo. Amen. Og tungod ni ana akong gihimaya ang ngalan sa Ginoo. Walay maisa tao. Even me, I'm just his instrument. Kinsa ra ko. Amen. Okay, so nga na ang Ginoo kamayo. Anyway, akong i-shout out ang ato ang almost 82 viewers, 82 followers, 82,000 followers sa mabungahong Kristohanon. And this time we have 183 viewers, okay? So, akong i-shout out sa mga kanunay, so na akong mga brad, no? Mga brad, bisan asa mong dapit karon. Imanhigi ni, dili naman ko aktibo, pinanahan mo sa akong pagampo. Long live ta kanunay, uban sa grasya sa Ginoo. Anytime nga inviteon ko ninyo. Okay? Mga anniversary, unsa man diha, mo anak ko. Gusto ko mo tabang nyo, mo share, makahatag sa kog lamdag ba. Okay? Anak ta brad, no? Again, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo niya. Mga brad na ko sa Seya Skiptron in Arms. Abante ta mga sir. Unya tanang mga OFW, shout out, no? Mga seaman nga nagtan-aw kanunay kanato. Unya akong gi-shout out ang excited ako kay karong Sunday sa Simbay, so naay mo arriba nga brad sa nako gikang prisuhan pod. So ang nibawaan na yang kaso murder nga na kuan naman na serbisyuhan na niya ba. So gikan sa prisuhan karon gibag-os Ginoo nang alagad sa Ginoo niya. Mari man siya buhol. So mo ari siya ni ka simba. Okay, so excited sa ko. So akong brad na gikan sa Talisay, Cebu. So ang shout out karon ang Kanipaan po of Talisay Living Water Christian Fellowship. Okay? Unya akong gi-shout out sad ang mga piniriso sa kanunay, no? Tanan nga mga piniriso sa lain-laing dapit. Okay, lain-lain nga prisuhan, different BGMPs. Okay? Shout out. Naagin mo sa kong dugahan mga igsoon. Naamos sa kong pagampo. Okay? And then akong shout out Toledo City Jail, Talisay City Jail, and Cebu City Jail. Cebu City Jail Christian Fellowship. Bahay ni Kuya, mga brad na ko na abanti ta para sa kamayaan sa Ginoo. Okay? May gabi, Brother James. O Brad, salamat. Salamat sa imong pagtanaw, no? Brad Jomar. Okay, long live to Brad. Salamat kayo. Kanunay yung suporta ba? Mayong gabi, Pastor. Asa man sa Clarin ninyo, daghan man mi. Tangaran. Basin makabisita mi sa inyong church. Tangaran na mo, Exxon, Tangaran, Clarin. Daghan magsimbahan ris Tangaran, pero imong isulti ako nga, James, Dumanon, awan na, ilado na kay ko. Isagari mo sa pulis, sa simbahan, sa mayor, ilado ko. Grasya sa Ginoo, okay? Watching from Bahrain, Linaw, Shine, okay. So, balik ta, no? Akong i-shout out daw, gisugo ko, George, gisugo ko ni Brad Jomar, shout out daw. Ako manghod nga nas Cagayan karon nga long live sa kay na diha. Ako manghod gyud ha, igsoon gyud ako manghod. Sam Dumanon, Salmer, okay? Og sa iyang asawa nga si Joby, og ang iyang lovely daughters nga duha ka buok, si Jaira Jessica Grace og si Asaira Pares. Ang i-shout out ang tanang mga jail officer who are watching this time nga kanunay naghatag og gigayon aron mutan-aw sa tong live. And then ako sang i-shout out igsoon ang mga ang mga higala na to sa Philippine Army, mga military. Okay, naamo sa akong pagampo, Ikson. Og of course, di na malimtan ato ang mga kaigsoonan, kahigalahan sa Philippine National Police. No, mga kapulisan na to nga nag-on duty karon, shout out. Campos Menya, Sir Paul Acosta, Kita Tapuhon,
Hapit na. Cebu, okay. Sir Ruji Abergonzado, nakakita ko ganina. Huwag sa imong lovely wife nga si Angeline. Okay, thank you sa inyong kamaayo, no? And then, of course, ang Tagbilaran City, Barracks, dire. And then, akong gi-shout out sad ang ako ang mga police station diri sa Bohol nga naa ko yung mga daghang kaila, okay? So, shout out na una, ano nga mo, Clarin Police Station. Kunya, unsa pa gid Tubigon Police Station, daghan ko mga classmate sa during my criminology days. Sagbayan Police Station, Talibon Police Station, San Miguel Police Station, Danao Police Station, Danao Bohol, and then of course Tagbilaran Police Station and Antiquera Police Station. Asa pa tong uban, no? Mga naidaghang kailan ako banden. Ako i-shout out ako mga amigo nga happy, okay? Police Captain Sir Sir Milyumida, Police Captain Albert Sator Longley Brad, Police Captain Brad Sir Milyoria, Police Captain Sir Onyot Entrolizo, and then mga kailan ako niya personally, ako mga amigo ni Police Captain Jasper Reyes, of course. Akong classmate na, akong duol sa dugan sa nako na. And Police Captain Renan Romulo. Tanan na mga amigo na ko igsoon. No? Then shout out, ay nana. Daddy ni mo Brad, batanon pa bisan og idara na 81 na to Brad. Mag 81 dai no. Thank you Brad no. Thank you kayo no. Salamat kay Brad sa to. Pintados Adnil Sor man imo nakabutang ni Brad. Na bless jud ko nimo, grabe himaya sa Ginoo. Pa shout out ko ka Fijilin Adlawan Pastor, classmate sa akong partner Pastor, na siya problem. But gi-invite na ko siya sa imong live. Okay. Para iya ni Brad, kaning live na to karon, problem na mga struggle dara. Kaning topic na to karon tonight. Ato ani, okay? May gabi Pastor watching from Lopon, Davao Oriental. Anyway, Brad sir, kanang nag chat na ko ganina ba nga unta ma-invite ko nila as speaker. Taga Davao ra ba? Davao di Oro. Layo ba na sa inyo ha? Kasi mutugpa kog Davao po ko. Madaghan nag-invite na ko diyan. Right. So, anyway, salamat dahil sa mga, basta nagka-green-green, no, mga subscribers na to na. Thank you kayo, no, mga star senders, no. Ganina na yung nag-send og kinsa man to. Uy, wako kaila ba? 200 star? Kinsa man yun, no? So, ikson kay balo na gin mo na ako nga dili ko mangayo. Okay? Dili ko mangayo, okay? Pa-shout out, Pastor Baluka Dilaba family from Davao City. Again, pa-shout out, no? Shout out di ay mga ikson ang Baluka Dilaba or Dilaba family from Davao City from brother Ini Billa, okay? Or sister ba niyo? Brother. Okay. And shout out na ko si Sister Mary watching this time from Australia. Ako na shout out ang tanan mga brad na ko Skiptron around the world. O Pastor, silingan ra na di oro ayay. Ato lang yan po brad, basin makita na po tapuhon. Okay? So, bande sa iyo ba sugdan na to nigsoon? Aying Lin from Kingdom of Saudi Arabia. Sakto ba ko sister? Thank you for watching. And Sister Arlene Gultiano Dingding watching from Kuwait. Hinay signal Pastor James. Kusog man ako ha? Imo ha siguro sister ako ha? Kusog ako man. Wala may mailan man ni kay nay marka poor signal. Shout out Pastor from Kiambas, Sarangani Province. Family Pizera. Okay. Sige Pastor, adto kay atngan kanako. Okay. Oh, permente man ta. Okay. Iyay akong bro, thank you so much for watching. Brother Alberto Maraginot Wamilda. Ang ako aning kabats-bats man ta no? Or classmate ba ta? Pa-shout out bro Pastor Wamilda family. God bless sa tanan nga mga igsoon ni Kristo no. Shout out Wamilda family from brother Alberto Wamilda og sa imong akong amigo kung suod si Tupper. Okay, shout out. Og sa ring Wamilda family aring makaas no imong family. Shout out. Shout out Pastor sa Nordfi ba ni sa brothers in recovery from Dumaguete, from brother Michael Serial, sa naman to, nawa na, Armada. Okay? Pa-shout out Pastor Hamito family sa Dumaguete City. God is good all the time from brother
Roel Sopeta Hamito. Shout out from Korea, Opa. Yona Lee. Okay, thank you Igsoon for watching. Let's pray. Okay, this time atong i-welcome ang presence ni Lord, no? Aron mas ato jung matugkad ang iyang pulong, and then atong mas masabtan ang mensahe sa Ginoo, no? Without Him, we are nothing. Kabalo na tayo Igsoon, okay? Hello, Pastor, watching from Samal Islands. Pa-shout out ko sa akong sister-in-law. Sa mani? Laura Dil, i-appeal siya og pray, Pastor. Okay. From Saudi Arabia, Sister Reggie Claudio Custodio. Thank you, Sister. Shout out diha sa Malitbog, Bukidnon. Unya, from Sister Adil Makapundag, Kaangay. Nagsige na tag shoutout. Magampo ta, kay excited ng uban. Okay? Shoutout Sinto, Noybintay City viewers. 200 na ta. Okay, let's pray. Hallelujah. Father God, this time we come into your presence with a humble heart, Lord God. Among ipaubos, among kagalingon, diya sa mga tubangan, isip pagtahod o pagrespeto, pagyukbo sa imong pagkabalaan, Ginoo. Nasayod kami, nga dili ka basta-basta, nga Diyos nga mong gilagaran. Ikaw ang among magbubuhat, kami imo lamang mga binuhat. Ining taknaa, Lord God, unas tanan, we acknowledge your presence sa among pagabuhaton karon. Lord, salamat sa laing higayon, nga mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong. Salamat sa laing opportunity nga imong gihatag kanamo. Dili tanan karon Ginoo nay higayon. Dili tanan karon Ginoo naay chance, naay opportunity nga mag-meditate sa imong pulong. But salamat Ginoo nga imo ming gitagaan Ginoo kay gayunan. And Lord God, before we proceed, I pray, i-search sa among kasing-kasing, Ginoo. I-search ang among pagbati, among unahuna, ang kinasuluran namo. Kung na may mga butang, Ginoo, nga wala mi makabantay, wala di ka malipay, nga nasa among kasing-kasing, pasaylua kami, Lord God. Usahay, Lord, tungod kay dili mi perpekto. Usahay na mga sitwasyon nga magtuo mi og sakto mi apan ang tinuod sayop day mi. So Lord, pasaylua mi, himoming takos, himoming angayan. And then as we listen to your word this evening, Ginoo, tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton niya, of course, willing musunod sa imong mga pulong, Lord God. Tagay usab kami kaalam nga langit nun. Unya among gi-welcome ang imong Holy Spirit, Lord God, sa among pagabuhaton karon. Tagay sa mig peace of mind aron maka-focus mi, Lord, sa pagpamati sa imong pulong. And I pray, Lord, nga imong i-bless tanang viewers karon. Kutob sa maabda na ani nga live, Ginoo. Kutob sa makakita, makadungog, Ginoo. Ipabati imong hikap, ipabati imong presensya, ipabati ang lihok sa balaang Espiritu Santo, Lord God. Ikaw lamang among ipataas karon, Ginoo. Walay relihiyon na isa, walay pastor mapataas, walay pundok, grupo, simbahan, sekta, but it's all about Jesus Christ. So, Lord, thank you. We honor you tonight. We adore you. We magnify your holy name. Thank you for the victory. Salamat, Ginoo. Ikaw lamang again ang ipataas namo. Ang habiling panahon among itugyan kanimo. Panalangini ang matag usa nga nagtan-aw karon. In Jesus' name we pray. Amen. Uy, dali raman. 237 viewers this time. Again, I want to encourage everyone to mention your friends and loved ones. Especially, kung naamoy friends nga, kabalo mo ba? Nga this time, nag-struggle siya, nasa problema. I-mention sa direction kay Mauni, ang ato ang topic. Usa ni sa atong isgutan karon kanang ingana natay mga pagsulay, natay gipasaan nga cross or something nga nata sa situation nga, let's say, unfavorable sitwasyon nga dili kaganahan kay dili pabor nimo. Unexpected disappointment baron i-mention siya para ato ni. Amen. Mayo Jess, shout out sa Davao City, Pastor, kay Araw ng Davao. Shout out di ay Davao City nga nag-celebrate og Araw ng Davao. Okay. Brad Melton Buroy, thank you so much, Brad, for watching. Thank you for mentioning your friends and loved ones. Shout out sa Carnaza, Daan Bantayan, Cebu, sa akong mahal nga pirmi nagsunod sa imong programa. Teta Mendoza. Thank you so much, Brad. Shout out, Ma'am Teta Mendoza, for always watching our live, no? And then, ingon gikan nga greetings ni Brother Jerry Mendoza nga imuham dining banner, okay?
Okay? Shout out Aslin Baloka from Igsoong Amy Bilya. Maayong gabi, Pastor. Ako bugat kay akong problema. Okay? Ato ng pag-aanon, pinagis pulong sa Ginoo. Watching from Taiwan. Gal Oralde. Igsoong Gal Oralde. Okay? So sige, mag-start na ta. Imong gunit, di ko makabuhi. Praise God. Salamat sa Ginoo. Okay, let's start. Ingatong teksto karon mga igsoon na makita sa Pilipos 4:6. Matod pa ni San Pablo ngadto sa iyan ang gisulat ngadto sa taga Pilipos kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 7. Nagaingon diri ang balaang kasulatan igsoon. Okay? Nagaingon ang balaang kasulatan sa Pilipos 4:6. Listen carefully. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundili pangayua sa Dios inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Again, Pilipos 4:6 hangtod sa 7. Nagaingon ang balaang kasulatan, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo ug ang kalinaw, wow, sa Dios nga dili matugkad sa tawo manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, nining kagabihion igsoon, mao bitong ako mong giingnan ganina nga if ever na amoy friends nga nakainumdum mo karong kagabihion ba nga naay struggle problema, i-mention kay maone. Okay? Watching from Camotes Islands, bro. Thank you, Brad. Okay. Again, akong balikon pagbasa, nagpahinumdo ang pulong sa Ginoo nato nining kagabihion. Unsa yang giingon? Ang mensahe sa Ginoo, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa. Okay. Ato sa ning isgutan, no? Diri sa takutob. So ato ning anaman namo. Gipanumduman ta igsoon. Nga dili ta mabalaka sa bisan unsa, no? Bisan unsa, no? Tanana. Bisan unsa, it means tanang sitwasyon, tanang kahimtang, even ang sakit kaayo nga sitwasyon, disappointment or any pain nga nasa tong kasing-kasing karon ingon ang Ginoo sa iyang pulong. According to Saint Paul, ayaw kamo kabalaka. Amen? Dili ta angay mabalaka kung naatas problema. Dili ta angay mabalaka kung na-disappoint ta sa resulta. Dili ta angay mabalaka kung ang sitwasyon bitaw dili pabor sa tuwa. Dili ta angay mabalaka kung grabe imong effort nga gi-exert but ning ending ka og disappointment. Dili ka ngay mabalaka kung gidaot ka, gibutang-butangan ka, gistorya, gimarites ka, gilibak ka, gipasanginlan ka. Kisay ingon ang dili mabalaka, pulong sa Ginoo. Okay? So instead nga mabalaka daw ka, ang atong buhaton mauni, kung dili pangayua sa Dios ang gikinahanglan nimo uban sa pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. Pitinduta. Now, sa ato pala mga igsoon, ang pulong sa Ginoo kanato ning tagnas kagabiho nagpahinumdom nga instead nga mabalaka ta, magampo hinunta, no? Atong pangayoon sa Ginoo, atong isumbong sa Ginoo, Lord, mauni na itabo na ako Ginoo. Lord, gibiyaan ko sa kubana, akong asawa, Ginoo, na nabuo akong pamilya. Lord, tabangi ko kung sa'y kong buhaton kay mauni Ginoo, wala man ning bayad ang nangutang nako. Lord, ako ba ni siyang ipagtawag sa kapitan, iblatter ba na ako ni Ginoo kay nauwawan, gamiton kay na ako kay iyang utang, dili lang gamay. Okay? Lord, isumbong sa Ginoo naman, Lord, na disappoint ko, sakit kay dako kay gasto kong mama o papa, pero ako kapasar og board. Nakapasar ko og board, Ginoo, pero nasangit ko pag-apply. Sakit kayo ang akong effort, Lord God, sayang, kawang lamang ang akong paghago. Diba? Kung sa ingon sa Ginoo, ayaw kabalaka kung dili itugyan, no? Isulti sa Ginoo, isumbong sa Ginoo igsoon, unsa imong kabugaton, unsa imong mga problema, isumbong sa Ginoo. So, instead of worrying,
magbalaka ka, magampo ta. Amen. Kuyaw pa dyan kayo, kay tanawa. Kung dili pangayo sa Diyos inyong gikinahanglan uban sa pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. Na word nga pagpasalamat. So in every difficult situation that we are in or nga that we are na-experience to karon Ikson. This time, currently, okay? As of now, naka-experience man ta og lisod sakit nga situation. Ang gingon din na word nga pagpasalamat. Buo pasabot Ikson nga atong pasalamatan ang Ginoo bisag na sakitan ta. Matod pa ni Pablo gyapon mga Ikson, ningingon siya nga pasalamati ang Ginoo sa tanang higayon. Amen. So either unsa man Ikson atong gibati karon, broken hearted ta, nasakitan ka, na disappoint ka, tanan unsa man nga dili maayo nga nahitabo sa imong kinabuhi, pasalamati ang Ginoo. Tanawa, pangayo sa Dios ang inyong gikinahanglan uban sa pagpasalamat, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. Okay? So abi yung mga Ikson, usay lisod ni kay kaning pagpasalamat, usay maayo lang ni siya sa panahon nga ang mga sitwasyon bitaw pabor na to. Sa panahon nga naata sa mga kalipay, kaharuhay, daghan tag kwarta, no? At daghag sud atong bugasan, no? Basta tanan, wa tay problema, wa tay utang. Lami kay pasalamat sa Ginoo. Di ba? Nindot ang dagan sa atong negosyo, di ba? Ni uswag, lami kay pasalamat, Lord, thank you. But how about sa heartache na to, sa pain? Why? Because actually, so nakasinati na kung ngana, no? Sa panahon nga naas ko kasakitan, Ikson, murag lisod yun. Sa gara ni mo, Lord, ngano maning gitugot maninimo. Puro ngano, di ba? Lord, why? Lord, nganong naingani man ko Ginoo nga nangalagad na ko nimo. Lord, wa man ta ko sipyat og prayer meeting. Wa man ta ko sipyat og bulaton nimo, pero nganong gitugot man nimo Ginoo, Lord? Kay bawo ka, kabalo ka Ginoo nga akong motibo limpyo. Kay balo ka Ginoo nga maayo akong motibo, pero why na disappoint ko? Di ba kabantay mo? Instead magpasalamat ka. Ang gingon sa balang kasulatan mga Ikson, bisan unsay may tabang pasalamati ang Ginoo. Okay? So instead nga mabalaka ka, pasalamati ang Ginoo. Challenge kay na Ikson. Amen? Challenge kay na maunay sugo sa Ginoo. Sa panahon nga mabalaka ka, of course nabalaka ka kay tungod kay ang sitwasyon dili ka mo angay. Wala ka ganahay sa sitwasyon kay nasakitan ka. Most of the time mo resulta siya kabalaka. Pero nag-ingon ang balaan kasulatan ni kagabihon Ikson nga pasalamati ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka kundili pangayua hinon sa Ginoo yung gikinahanglan, no? Unsa man ang nakapabalaka nimo Ikson, isumbong sa Ginoo. Lord, nabalaka ko kay mauni mauna. Nabalaka ko kay mauni mauna ang nangutang nakuha kabayad. Unya, ako ra ba tatong expected nga ibayad pud sa akong utang Ginoo. Unsaon naman ako ni daghag mga kabalaka Ikson. Amen. Apa naman lang kasulatan ningon, ayaw kamo kabalaka kundi pagpasalamat, kundi pagampo kamo. No, instead pray for everything. Pangayua sa Ginoo ang inyong gusto Ikson, pagampo. Nya uban sa pagpasalamat. Kani may lisod kay papasalamaton ta sa Ginoo. Gidaot ta sa tong kaaway. Lord, salamat nga gidaot ko. Di ba lisod na siya? Lord, salamat kay gidaot ko. Salamat kay gidaog ko nila Ginoo. Salamat Lord nga ila kong gipasanginlan. Di ba lisod na usahay? Kay sama sa ingon mga Ikson, bisan ning ingon ang balang kasulatan nga in everything give thanks, or in every situation pasalamati ang Ginoo. Usahay Ikson, lisod na buhaton. Kay sa panahon nga na-disappoint ka, wa ka magtuo nga may tabo na nimo, sakit kaayo, most of the time, question mark ta. Lord, nga numan, Ginoo, disaman ko nagkulang nimo. Ginoo, sige man kog simba, sige kog ampo, but Lord, why you allow this to happen to me? Di ba? Lord, nga nung nahagbong akong anak, Ginoo. Lord, nga nung gipiyaan magkos kong bana, nga kasado mami asawa, mauni Ginoo, nanumpa naman mi. Lord, nabungkag akong pamilya nga nung gitugot puro nga no, di ba? Pero ang balang kasulatan ning ingon, instead nga mabalaka ka, pasalamati si Lord. Itugyan ko no, itugan nato niya Ikson unsa atong kinahanglan, unsa atong gusto. Amen. So instead niya pagpasalamat pagyud. Pasalamatan nato ang Ginoo taliwala sa mga unos. So mao na atong i-train Ikson karon, no? Bisig naa ta taliwala sa unos, just give thanks to God. Amen. Mao ni timan ni Ikson ang Dios nga atong gilagaran perpekto. Dili siya masipyat nganong gitugot na niya ang sitwasyon nimo. Amen. Ang atong Dios perpekto. Wala na siya sipyat Ikson, di siya mapakya. So dili ta pwede mo question niya
kung naay sakit nga naitabo nato. Ang iyang gingon sa iyang balaang sa balaang kasulatan nga ato siyang pasalamatan, no? Sa English version ani mao ni igsoon, no? Nindot ang English version, basahon ako ha. Ingon ri English version ay. Kuning gi-save. Don't worry about anything. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsang butang. Instead, pray about everything. Okay? Tell God what you need and thank Him for all He has done. No? Nay word nga and thank Him, pasalamati siya for all He has done. Kaya nga naman, even ang imuhang kasakit karon, gitugot na sa Ginoo, no? All He has done. Pwede na di mahitabo ang imong pain karon. Pwede na di mahitabo imong sitwasyon karon apan gitugot sa Ginoo. Ingon siya, and thank Him for all He has done. Amen? So, akong pangutanan nyo, igsoon, sa imong kasakit karon, kung namay nagtanaw karon nga nakas kasakitan, nagpasalamat ba ka sa Ginoo? Nagpasalamat ba ka sa Ginoo? Sa igsoon nga nakas si disappointment, nakas kasubanan? Sugo na sa Ginoo, igsoon. I-search na ko ha. 1 Thessalonians na 5:17 na tanawa ha. Ono Tesalonica 5. Ang basahon ik I want to confirm it. Ono Tesalonica 5:18 day. Unsa gingon ni Pablo sa taga Tesalonica? Again, Ono Tesalonica 5:18 unsa gingon diri? Pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat ninyo. Wow. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Again, pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo, watay mahimo. Amen. Mao na akong giingon mga igsoon nga sometimes usay kaning pagpasalamat sayon lang siya buhaton kung naata sa kaharuhay, kung naata sa kalipay. Kung atong pamilya buo kayo, kung wala tay problema. But how about, or what about kung naata sa unos? Kung naata sa sakit kaayo nga sitwasyon nga wala pa manimo na sinati. Kay kanira bang mga lagad ta sa Ginoo igsoon, ma-surprise tag mga dagkong unos o pagsulay. Normal na. Naka-built in na. The more we get closer to God, the more we walk in His will. Okay? Yang kabubuton. The more Satan try to kanabitong i-discourage ta. The more Satan try to discourage us, birahon ta. Pabalik. Kay dili gusto ang yawa nga mga lagad ta sa Ginoo. Mao nang ayaw mo katingala nga nay mga dagkong unos ug pagsulay samtang nangalagad ta sa Ginoo. Kay normal na apan nagingon ang balaang kasulatan nga pasalamatan nato siya. Bisan unsay mudangat nato, bisag sakit kayo, ayaw kabalaka. Okay? Ayaw kabalaka, ayaw kaguol, ayaw paghilak-hilak diha kay ang Ginoo nay katuyuan. He is in complete control. Si Lord igsoon kontrolado ni ang tanan. Kabalo siyang nasakitan ka. Kabalo si Lord igsoon sa imong gibati karon. Kabalo si Lord sa imong disappointment, walay matago sa Ginoo. Bisan dili pa na nimo i-share nako, di ka mo message nako. Pero si Lord walay matago. Niingon siya igsoon nga sa tong English nga ingon siya, don't worry about anything. Instead pray. So instead nga imbis nga magguol ka, magworry, pagampo nga pasalamati ang Ginoo bisan sa imong lisod nga sitwasyon. Bisan sa imong sakit nga sitwasyon, pasalamati ang Ginoo. Kabalo ba mong igsoon? Kung kamaot ta mo pasalamat sa Ginoo, taliwala sa dagkong unos, taliwala sa dagkong mga kasakit o pagsulay, kung kamaot ta mo pasalamat sa Ginoo, buot pasabot usa lang. Ang buot pasabot na igsoon mao ni, mas ning tuo ka sa saad sa Ginoo kaysa imong sitwasyon karon nga gubot kaayo. Amen. Kung kamaot ta mo pasalamat sa Ginoo sa panahon nga naata sa grabing kasakitan, buot pasabot mas ning tuo ka sa saad sa Ginoo kaysa imong sitwasyon nga sakit kaayo. Amen. Mas ning kupot ka sa saad sa Ginoo. Yon sa sunod. After that, after praying, unsay resulta? Nay benepisyo igsoon, no? Sa panahon nga naa ka sa kasakitan, kagulanan, kasub-anan, naa ka sa mga luha igsoon. Unya sa panahon nga magampo ka ug mosumbong ka sa Ginoo, tanawa ang may tabo mao ni. Okay? Then you will experience God peace. Wow.
which exceed anything we can understand. Nga dili masabtan nga pinasahi kaayo nga kalinaw. Og ang iyang kalinaw unsan, and His peace will guard your heart. Okay? And mine as you live in Christ Jesus. Okay? Inighuman daw natog ampo igsoon, taliwala sa kasakit, kagubot sa atong unahuna og pagbati og kasing-kasing. Sa deng atong isangat sa Ginoo tanan, pinaagi sa pag-ampo og pagpasalamat. Inighuman daw nimo og ampo, moabot ang kalinaw. Diha dayon. Kisa na kasuway na, kabantay mo? Ako igsoon, how many times na itabo na nako? Sa panahon nga grabe kayong kasakit ba? Lord, sakita Ginoo, gimarites na po ko Lord, gigamagaan na po kong istorya Ginoo. Lord, tabangi ko, gina-comfort ko. No? Magsige ko istorya sa Ginoo, sige ko pray, sige ko worship. Minaw kong mga worship song like this, karon, the background. Sige ko istorya, Lord, tabangi ko, liguna, intang ko Ginoo. Ay gitugot nga mainit akong ulo. Lord, kabalukas kamatuoran, Ginoo, dili ni tinuod. Mauna nga magsigir ko pray, no, muluhod ko usahay, mag-istorya ko sa Ginoo. Abi yung maigsoon, tinuod eh. Kaya inighuman ni mong ampo nga imong gilakan ng Ginoo ang pinasahi nga kalinaw, mabati na to. Amen? Pinasahi nga kalinaw nga, wow! Lord, salamat. Mura ka gihikap sa Ginoo, gigakus ka, gicomfort nga, ako rin bahala sa imong utang. Ako rin bahala ng gisangla, giprinda ni mo rin ako ng tabangan ka na ko nga malukat na magamit kong tao. Ako rin bahala ng nagdaot, naglutos ni mo. Ako ang panimalos. Ako rin bahala sa imong problema sa financial. Ako rin bahala sa imong mga anak, sa imong banang badlungon. Amen? Muna nga inighuman ni mo one-on-one ni Lord in prayer. Amen? Mubanos ang pinasahi nga kalinaw. Nya lahi pa jud siya nga kalinaw. Ikson kay kana daw nga klase nga kalinaw manalipod sa tong kasing-kasing. Na akong basaw na. Sige ingon dre. And His peace, ang kana nga kalinaw nga moabot nimo Ikson, nagikan sa Ginoo, His peace will guard your hearts and mind. Kaya abi yung maigsoon, kung naa ka sa kasubanan, kagulaan, kabantay mo nga, ang imong kasing-kasing dili pud maayo, masakitan ka, hanton magplat ka, magplano kag dili maayo sa tao nga naghimo ang nagdi maayo nimo, no? Apan sa diyang magampo ta igsoon matud pa sa pulong sa Ginoo, atong itugyan ang tanan sa Ginoo. Instead nga mabalaka ta, instead nga mo complain ka nga, Lord, ngano man atong iampo hinuon igsoon, inighuman na tog ampo, inighuman na tog one-on-one ni Lord. Inighuman na itong istorya sa Ginoo. Instantly, yung ingon na balang kasulatan, Nixon, mo kalit og abot ang pinasahi nga kalinaw. Kalinaw nga dili matugkad sa tao. Pinasahi kayo nga, kalinaw nga matinga ka, nagkatawa ka pero naghilak. Nagkatawa ka nga nagluha, maunay, pinasahi nga kalinaw. Kasuway na mo mga na, Nixon. Nalipay ka, pero nagluha ka. Maunay mga kalinaw. Pinasahi nga kalinaw. Unya napagid, unya ang kanapa yun nga kalinaw may maggwardya. May mo si tawagan manalipod sa atong kasing-kasing. So, tungod kay kana nga kalinaw manalipod sa atong kasing-kasing, so bisan nasakitan tag-ayo ang atong kasing-kasing, dili magtago og pagdumot. Ang atong kasing-kasing dili magtago og kasuko. Ang atong kasing-kasing igsoon, dili bitaw nga kana bitong dili mamuyboy, dili. No, let's say dili gyud ingon nga ma-depress kay ngano man tungod sa atong kalinaw, tungod atong pinasahi nga kalinaw nga manalipod, no? So in other words, kay gisalipdan man, panalipdan man atong kasing-kasing ana nga pinasahi nga kalinaw igsoon, mupatigbabaw gina ang pagsabot, mupatigbabaw ang pagsinabtanay, mupatigbabaw gina ang kalipay. Amen. Tungod na resulta sa dihang naa ka sa kasubanan, kagulanan, problema, kasakitan, broken hearted ka, instead nga mabalaka ka, imong iampo na sa Ginoo. Amen. Imong itugyan tanan sa Ginoo niya, napagiyang gipuno igsoon, pasalamatan pag nato ang Ginoo, no? Bisan naata sa mga baga kayong unos, balod sa kinabuhi, dapat ka maota mo pasalamat. Kaya abi nyo mga igsoon, ako na ning gi-share pero balikon ako diha sa pagpasalamat na ay gahom. Diha sa pagpasalamat sa Ginoo. Bisan ang sitwasyon apiki kayo ka kay kung say pato, Lord, wa ko kay pero Lord, salamat gihapon Ginoo. Maayo gihapon ka, maayo og dautan, maayo gihapon ka Ginoo, wa mausab imong pagkamaayo. Amen. Dapat ka mautang pasalamat. Ngano man, mao ni. Diya sa pagpasalamat na milagro, balikan ta mo no. Ito akong gi-share before para sa uban nga wala kay numdum ba. Sa diyang si Jesus igso nagpakaon og sobra 5,000 ka mga tao.
Kibaw ba mo nganong napakaon to niya tungod sa pagpasalamat? Tanawa. Ingon siya, pila man na ito available na nga mga kuan pagkaon. Ingon po to ang mga apostolis nga duha ka isda, 5 ka tinapay. Pila man na ya? Duha ka isda, 5 ka tinapay, 7 ra tanan. Unya naay mga tao nga 5,000 kapin. Imagine that sa imong una karon. Pag imagine mo no. Duha ka isda, 5 ka tinapay. Oh, duha ka isda, 5 ka paan ba, no? 7 ra tanan. Unya pagkanon ang more than 5,000 nga mga tao, people. Now, kaya mo kung sa gibuhat ni Jesus, kabalo na mo ni sa story, no? Ingon siya, ambi na be. Okay? Ambi ng duha ka isda o 5 ka tinapay. Unya si Kristo, mga iso, ning yahat sa langit o nagpasalamat ra. Ingon siya, Amahan, salamat ra. Ning yahat siya sa langit o nagpasalamat. Klaro dyan nga word o nagpasalamat. Paghuman niya o pagpasalamat, unsay nitabo ikson, murag magic. Ang duha ka isda o 5 ka tinapay, ming daghan. Imagine, duha ka isda, 5 ka tinapay ning daghan, napakaon ang more than 5,000 people. Wow! Naay milagro sa pagpasalamat. That is why this evening, tonight, ako mong gi-encourage nga, instead nga mo complain ta sa ato ang heartache, instead nga mo complain ta kung gidaot, gitamak-tamakan, o ayo atong dungog, instead nga mo complain ta sa atong disappointment, magampo ta o magpasalamat sa Ginoo. No? Magampo taw niya magpasalamat sa Ginoo. Sa dang atong pasalamatan ang Ginoo bisan anang butang anang panahon na dili siya angay pasalamatan kay sakit kaayo ang nahitabo nimo. Apan kung imo nang himuon igsoon magpasalamat ka sa Ginoo uban sa pagampo, ang kalinaw daw sa Ginoo. Ang kalinaw nga patalagsaon nga pinasahi mo banos, moabot sa imong kasing-kasing, mupuli sa imong kalibog. Ang kalinaw sa Ginoo mupuli sa imong kabalaka. Ang kalinaw sa Ginoo mupuli sa mga kaligut-gut, kayugot, kapungot, kasuko nga nasa imong dughan. Mao nang walay pagdumot nga may tabo kay katong kalinaw nga niabot manalipod man to sa imong kasing-kasing, no? Nya ang pagbati nagikan man sa kasing-kasing. So tungod kay panalipdan ang atong kasing-kasing ana nga kalinaw nga gikan sa Ginoo, dili makapenetrate ang negatibo nga pagbati, dili nga makapenetrate ang pagdumot, dili makapenetrate ang kasuko, dili makapenetrate ang kalagot o kayugot. Nga naman, tungod sa kalinaw nga gikan sa Ginoo. O ang kalinaw kanusa mo abot sa dihang magampo ta. Instead nga mo complain ta ni Lord, Lord, why? Lord, nganong imo maning gitugot nga may tabo sakit kay Ginoo? Pero mao ni akong gi-share sa akong brad ganina, Brad, lunglib. Ningari dire mga igsoon ako siyang giingnan nga Brad, timan-in nabugatan karon kay sakit ni siya. Pero walay itugot ang Ginoo nga pagsulay nga dili na to makaya. Amen. So to all of the viewers right now, kung naamoy nagtan-aw karon diri nga nasakitan ka, imong kasing-kasing imong gibati, mao ni timan gialaw na ni Lord kay kaybaw si Lord nga makaya nimo. Gialaw na ni Lord igsoon kay kaybaw si Lord nga kusgan ka. Amen. Ya usapod tabangan sa Ginoo. The truth is this, mao ni. Dili ka dalhon sa Ginoo sa usa ka sitwasyon. Unya iya ra kang pasagdan nga luhaan. Iya ra kang pasagdan nga broken hearted. Iya ra kang pasagdan nga perting sakita, no? Kung dili once i-lead ka ni Lord, itugot ni Lord nga makasinati ka ana nga sitwasyon, mag-uban sad na ang iyang presensya, mag-uban iyang panabang, mag-provide siya og kusog, mag-provide siya kana bitawng dugang pailob kanimo aron makabarog ka kay wala siya itugot nga bisag bugat kayo na kabalo si Lord nga makaya nimo. Timan Edson mao ni. Ako ni balikon ang atong Dios perpekto. Wala og dili siya masayop kung unsay iyang gitugot kanato. Ug wala siya itugot nga makadaot. Makaayo gyud na. Gitistingan lang daigsoon para mas mohamtong pata sa atong pagsunod sa Ginoo. Again, ang mensahe kanato ning kagabion igsoon, instead nga magbalaka, mag-uulta, kay wa ka muangay sa imong sitwasyon, kay nasakitan ka, gidaot ka, kay na-disappoint ka, kay nakapasar na unta kag board pero himbali ka, himbagsa ka, no? Wala kay item, di ba? Nang-apply ka pagka-pulis, nabagsa ka, naibalhin ka sa fire, bagsak emong ka. Dito na po ka sa Coast Guard, bagsak ka tananay katuyuan ng Ginoo igsoon. Challenge na nimo kung kamao, bagyapon ka mo pasalamat, bisan naa ka sa kasakit.
Kay siguro nakita sa Ginoo, may lang man imo pasalamat ning bataan ni kung naa siya sa kalipay, nas karuhay, kung daghang kwarta. Ako kung nunig suwayan, bi, kung kamao ba ni siya magpasalamat nako, kung naa siya sa unos siyang kinabuhi. Nga naman, Pastor, kinahanglan ba? Yes, sometimes testingan ta ni Lord anak kay maunay giingon sa balaang kasulatan, di ba? Pasalamati ang Ginoo sa tanang panahon. Kay mauna ang kabubuton niya. Dili kay magbagulbol ta, Lord, ngano. Amen. Sa dihang kamauta mo pasalamat, kamauta mo ampo sa Ginoo. Instead nga magbagulbol ta, instead nga mo question ta ni Lord. Instead nga mo complain ka, mo reklamo, Lord, ngano, may unfair magalord, no. But instead, magampo lang ka o magpasalamat sa Ginoo. Kung sakit ka, ihilak sa Ginoo, ayaw ihilak sa tao, ihilak sa Ginoo. Kaya naging ko na balaang kasulatan, kinsa ka itong mupugas o luha, muani o lokso or singgit sa kalipay. So na ay reward, kalipay, lipayon ka sa Ginoo sa unahan. Kung kahilakon ka, kay sakit kayo ang gibuhat sa imong gimaritis kag mayor, unsa man ang disappointment nga imong nasinati karon igsoon, pasalamati ang Ginoo, no? Pagampo, no? Instead of worrying, sige ngon diri, don't worry about anything, instead pray about everything. Instead nga magbuol, mabalaka, magsubo ka, pagampo igsoon, then after ka magampo nagpasalamat sa Ginoo, sige ngon diri, then you will experience imo dayong masinati, human mo pray instantly. You will experience God peace, and His peace will guard your hearts and mind. Tingin duta. Mao na nga di ka masuko sa nangaway nimo. Kay tungod atong kalinaw nga moabot nimo, kanang kalinawa igsoon gikan sa Ginoo na. Kay according to the word of God, ingon siya, He is the Prince of Peace, prinsipe sa kalinaw. Kung kanang kalinaw moabot sa imong dugan, manalipod, dili jud ka magtago og pagdumot, dili ka ma-disappoint nga sa imong boss kay na-terminate ka or unsa man yung tawag ana, or something ana nga naa kay naay desisyon nga dili maayo, dili ka ma-disappoint igsoon nga ang imong negosyo way halin, dili ka ma-disappoint igsoon nga basta something nga ang imong paghago, imong effort nga mauni ning ending ra ka nga wa ka kapasar, mauni daghang kay kagihimo, kompleto na ka sa record pero nabagsak ka. No, dili na bation nimo ang ingana nga disappointment. Why? Kay ang katong kalinaw sa Ginoo manalipod sa atong kasing-kasing. Ug once ang kalinaw sa Ginoo nga pinasahi nga manalipod sa atong kasing-kasing, walay luna sa kanang ma-depress ka, walay luna sa depression. Walay luna kay ngano man na may kalinaw sa Ginoo manalipod. Walay luna ang kasuko, kapungot, pagdumot, kung dili, puro ratagugma. Atong i-promote ang gugma o kalinaw. Amen? Ingana na siya igsono. Ingana kanindot, sa dihang masakitan ta, natas problema, instead nga mabalaka ta, ato lang isang atanan sa Ginoo, Lord, kapoy na kaayo. Ginoo, kabalo ka Ginoo nga, diniyos niya akong pagpanginabuhi, pero dara Ginoo, gidaot ko. Diba? And then sa dihang muampo ta, instead of worrying igsoon, magpray lang ta, magpasalamat ta sa Ginoo. Then according to the word of God, then you will experience God's peace. Wow. Ug ang kalinaw sa Ginoo manalipod sa tong kasing-kasing. Mao na hinungdan igsoon nga dili kasunlod ang pagdumot. Dili kasulod ang kayugot, kasuko, kalagot unsa man dia. Dili makasulod, dili makaentra ang depression sa imong kasing-kasing. Why? Tungod kay naay kalinaw nga pinasahi sa Ginoo nga manalipod kanato. Amen. So mao na igsoon na kanindot, no? So to all of the viewers right now, kung naay nagtan-aw karon nga naa kay mga kasakit, nag-struggle ka sa imong marriage life, okay? Nag-struggle ba ka sa imong trabaho, sa imong negosyo? Nag-struggle ka sa imong bana, asawa, mama, papa, anak? Nag-struggle ba ka financially? Then ayaw ka balaka? Pag-ampo o pasalamati ang Ginoo. Pag one-on-one sa Ginoo, akong balikon nino ingon ang 1 Peter 5:7. Kung sa gingon ni Pedro, cast all your cares upon Him, for He cares for you. Sa laing version, cast all your anxiety to the Lord, for He cares for you. No? Itugyan sa Ginoo ang imong mga kabalaka, kasakit, kay siya mag-atiman kanimo. So nga nung mabalaka man ta, nga nung mag-uulog, maproblema man ta, nga naaman ang Ginoo, ang saad sa Ginoo, igsoon mauni, dili taniya pasagdan, dili taniya biyaan. O wala ka gidala sa Ginoo anang dapita sitwasyon na igsoon,
Para pahilakon ra pariha niyo, Brother Allen. Para pahilakon lang kadiya nga madugmok imo kasing-kasing, Lord. No. Gidala ka ni Lord anang dapita, ka wala kaniya biyain na ra siya diha. Pangitaas siya, duula siya, sangpita siya. Remember mo ni Pedro? Siya nang si Pedro ning lakaw na, niya nahadlok siya sa balod, na unload siya. Pag unload niya, niya siya, Ginoo, tabangi ko giagi. Giagak si Pedro. So ikaw, igsoon, kung naamang kakaron sa dagkong balod, nga mura na kag maunlod, sangpita si Lord. Narana siya diha sa palibot nimo. Usahay, dili lang nimo siya ma-recognize siyang presence. Gawa na ning gibalik-balik kay, gasigi kag tanaw sa balod. No, sige nimo, imong gihuna-huna ba ang disappointment ba ang kasakit? Makalimot kas Ginoo. Pero ang tinuod igsoon, wala na gitugot ni Lord nga mahitabo nimo nga iya ra kang gibiyaan. Wala na gitugot ni Lord nga mahitabo nimo nga wala siya purpose. Amen. Perpekto ang Ginoo, pwede na niya di itugot. Pero iya nang gitugot. Ayaw lang una, ayaw lang sabta, ayaw lang tugkara kung ano no. Usay makasala ka kay dili man kita katugkad sa kaalam sa Ginoo. Pero one thing is for sure igsoon. Walay itugot si Lord nga makadaot. Tanan nga gitugot sa Ginoo makaayo para sa tuwa. Sa karon lang dili pa na nato masabtan. But eventually, sooner or later, ma-realize na to, ay, thank you Lord. Naman day panalangin nga ni Banos. Kay mao na timan-ig soon. Ang cycle sa kinabuhi, duhara na, panalangin, pagsulay, panalangin, pagsulay, panalangin, pagsulay. O mao ni timan-i, puli-puli na, panalangin, pagsulay. So kung karon naa ka sa pagsulay, kay bawo na mo unsay sunod. Panalangin. Pabor. There's always a rainbow after the rain. Mao ni timan-i igsoon. Ang unos mulurang ra. Mubarlos ang talagsaong panalangin nga gikan sa Ginoo. Again, to all of the viewers right now who are watching this time. Right now, no? Ganina naabot ang 400 viewers. Kung naa ka karon sa sitwasyon nga nasakitan ka, naipit kag maayo ba nga naka sa sitwasyon karon nga yes, in pain ka, emotionally wounded ka this time. Igsoon ayaw ka balaka, nagingon ang balaan kasulatan, ampo lang. Kung kahilakon man kaibuga na sa Ginoo, ayaw iluom, delikado na. Ihilak sa Ginoo niya, pasalamati ang Ginoo na si Lord. Lord, bisag sakit kayo, pasalamatan gyapon ti ka. Lord, bisa na disappoint ko, napalaw ko, pasalamatan gyapon ti ka, no? Kay mao nay sugo sa Ginoo. Igsoon kung imo nang buhaton, mubanos ang pinasahi nga kalinaw. Talagsaon nga kalinaw nga dili ma-explain og tao. Og kana nga kalinaw. Mao nay manalipod sa imong kasing-kasing. Mao na nga ang mga negatibo nga pagbati, ang pagdumot, kasuko, depression, kayugot, kalagot. Dili makapenetrate. Why? Kay protected man ta sa peace ni Lord, kalinaw sa Ginoo. Amen. Ingan na ra. So nganong mag-uol man mo? Amen. Nganong nag-uol man mo na mga nagtanaw karon ma-discourage mo? No. Itugyan sa Ginoo na si Lord. Kasama natin ang Diyos. Sometimes we will not recognize the presence of the Lord because we are focusing on those situation nga grabe kasakit. We are focusing on the storms. Wow, di ba? So dili jud ka makabantay. Tanawa si Pablo, nag-focus siya sa balod, nakalimot siya nga naa day si Jesus, nagbarog sa tubig. Di ba? Atong taima nga si Pedro, atong taima nga si Pedro naglakaw. Naapod si Jesus ato nagbarog sa tubig. Kadagat ba? Unya ning abot man ang balod niya si Pedro naka-focus man sa balod. Once maka-focus ka sa balod, makalimot ka nga na si Lord. Mao na nga na igsoon. Pero ang tinuod naa ka karon sa balod sa unos, kasakit, nagbarog ra diha. No? Na ang the best comforter nga gakson ka nga. Amen. Wa nimo nabati ang gugma sa imong ginikanan naa si Lord. Kaya na ipabati. Amen. Ang gugma nga imong gipangita nga wala mahatag sa imong ginikanan, kaya na ihatag sa Ginoo igsoon. He is our loving Father. Amen. And He knows our every needs. Walay matago sa Ginoo. Palangga ka ni Lord igsoon. Amen. So again, kabalo si Lord sa imong struggle, kabalo si Lord sa mga kasakit, kabugat. Wala ka gitugutan nga makasinati ana igsoon nga gibiyaan ra ka na si Lord nimo.
Tagaanta mo illustration na balik si Pedro ug ang balod. Kabantay mo gitugot ni si Lord kay bawo na ka si Lord nga hilig tog experiment no. Unos pareho na tong nay unos niya nagpatugtog ra day sila. Pero ang tinuod wa dito siya natog iyang giobserbaran ang mga apostoles ba ilang pagtuo. Now, si Lord aware gud nga nay unos. Pero gistingan jud ni Lord si Pedro nga naay balod. Pero naunsa ba nga si Pedro nakafocus man sa balod. So, the moment nga si Pedro nakafocus sa balod, unsa nang balod pastor? Pagsulay, kasakit na. Ang balod mao nang kagulanan, kasubanan, mao nang disappointment nato. Once mo tan-aw ka na igsoon, makalimot jud ka nga na si Lord. Tanaw si Pedro apostoles na ganito nakalimot. Nga naglakaw sa ingon siya, Ginoo palakta ko. So na nagbarog, sige Pedro lakaw. Naglakaw si Pedro, in how many step? Naibalod. Sa pagtanaw ni Pedro sa balod, naunlod. Nakalimot siya nga naaday si Lord. Inga na to sa igsoon. Sometimes, makalimot nga naaday tayo Ginoo. Kay nakafocus man ta sa kasakit. No? So, mao ni timan igsoon. Again, akong baliko ng atong teksto karon no? Instead nga mag-worry ta, mabalaka ta, mag-guol, magsubo ta, magampo ta. Amen. Iampo na to. Giaway baka iampo na to na sila. Nga atong pasalamatan ang Ginoo sa atong sitwasyon nga bisag sakit kayo. Makaingon gyapon ta og God is good. Di ba usahay igsoon, maayo ta kay mo ingon og God is good all the time. Remember that word all the time. Usay maayo kay ta mo ingon God is good all the time. All the time God is good. Moingon din ang mga speaker, God is good all the time. And all the time God is good. Pero sa panahon nga naa sa dakong unos nakalimot. Sa panahon nga naa sa dakong unos kasakit, God is good. Sometimes na. Sa una all the time. Ingan na tayo sa igsoon. Amen? Ingan na tayo sa mo nag-remind ta tonight sa word ni Lord nga, if ever naamoy kabalaka, karon naamos kagulanan, naamos sa kasakitan, pag-ampo, ug pasalamat sa Ginoo. Kaysa dihang buhaton na nato igsoon, mubanos ang pinasahi nga kalinaw. Og kana nga pinasahi nga kalinaw, dili basta-basta matugkad og tao. Pinasahi nga kalinaw, kana nga kalinaw mo tabon, may manalipod sa atong kasing-kasing. Og tungod ana nga kalinaw, walay luna ang pagdumot, kasuko, kalagot, kayugot, kapungot sa atong kasing-kasing. Kundili magpatigbabaw ang gugma o pagsinabtanay. Maunay na kanindot, no? Mauna ang resulta kung dili ta mabalaka. Bisag dako kayong unos, dili ta mabalaka. Why? Because God is in complete control. Si Lord igsoon aware sa imong situation karon, way matago sa Ginoo. Nahuna ra na nimo nga gipasagdan ka gitagad, wa ka tagdan no. Si Lord naa nimo, palangga kay ka ni Lord. Gitan-aw lang ni Lord, gitis ni Lord ang imong faith. Kung asa ka taman, tanawon be. Tanawon be, di ba ni mabackslide, mubalik sa agi, tanawon be. Tistingan ka. Because the truth is this, kung mga lagad ta sa Ginoo, it is full of testing, full of trials, full of challenges. Pero nakanindot lang kay naa si Lord, kanunay mag-uban ka nato. Sa panahon nga maluya ta, i-provide niya nga atong kusog. Saad na niya igsoon, siya nga atong magbalantay, walay makulang ka nato. Dili ta niya pasagdan, ug dili ta niya biyaan. Amen? So to all of the viewers right now, namos mga kasakit, di ano, ayuhon mo sa Ginoo karong kagabion igsoon. Kasakit sa dugan, gamay ra nas Ginoo. Namos sa mga sitwasyon nga lisod, sakit kaayo, disappointed, no. Just pray. Right now, pray. Pray, istoryaha si Lord. Pagwan-unwan ni Lord. Matinga ka, hinighuman ni mo pag-ampo mo banos ang kalipay, kalinaw. O kana nga kalinaw manalipod sa imong kasing-kasing. Maunang dili ka entra, dili ka sulod ang pagdumot. Dili kasulod ang kasuko, kalagot. Matingala ka, bisag sakit kayo, di ka mubalos. Nga numan, maunay kalinaw nga pinasahi nga imong masinati. Sa diyang imong isumbong ang tanan sa Ginoo, imong ihilak tanan, Lord! Tabangi ko. Kaya kung di gali ko ni mo tabangan na, mahinaykan dyan ako ni. Bitaw. After ta mag-pray, gatong isumbong ang tanan sa Ginoo, then, musunod ang pinasahi nga kalinaw. Amen? Mao din ay sikreto, igsoon, no? So instead nga mo complain ta ni Lord, mangutana nga Lord, nga ano man ni Lord, nga maayo man kong tao, nga ano man ni Lord, nangalagad ko nimo. Ayaw na lang dagag istorya igsoon kay masamo kasiyawa na. Ang maayong buhaton,
Amen. Ampo niya pasalamati si Lord bisan sakit kay na salamat ingna Lord. Thank you kay sa pain Lord God. Kaya ang tinuod is igsoon usahay itugot ni Lord nga masakitan ta kay aron atong masinati nga siya ang Dios nga moayo. Aron atong masinati nga He is the best healer. Kay dili man nato masinati si Lord nga moayo kung wala po tay sakit, wala tay samad. Dili sa nato masinati that our God is the best comforter kung wala sa tay mga kasakitan ba. Amen. So unsaon man pag-ayo o pag-comfort ni Lord nga wa man tay gibati. Ana ra na. Amen. Igsoon again aware si Lord sa sitwasyon sa imong pamilya. Aware si Lord nga problema ka sa imong bana. Aware si Lord nga imong anak mga badlungon kayo. Itugyan ang tanan sa Ginoo. Kung mahimo hilaki ang Ginoo. Pakigwan-unwa ni Lord igsoon. Mao ni timan according to the word of God. After that, tanawa. Then after that, you will experience God's peace. Wow. Which exceeds anything we can understand. Dili matugkad. Dili matugkad sa tao. Pinasahi nga kalinaw. And then, His peace will guard your hearts. Okay? And mine. No? Mauna. Panalipdan ang atong dughan. Mauna nga, imbis lagot na kay ka, kalami. Wala na. Tingalan ka kay managad na kaskaway ni mo. Mauna na ang kalinaw sa Ginoo. Amen? Tininduta igsoon. Piting ninduta ang kinabuhing Kristohanon. Kaysa panahon nga mabugatan ta, madagma ta, agako na magyapunta sa Ginoo. Ana man na si Lord. Basta maulan ni timan igsoon. Wala ka sa tanang mga nag-struggle diha while nasa in pain mo, wala mo gidala sa Ginoo diha kay gibiyaan. Narana sa Lord diha, narana nimo. Naranas dool. Dili ka biyaan ni Lord oy no. Gilid ka ni Lord diha, nag-uban niya ang iyang presensya nimo. So instead nga mabalaka mag-uol mo reklamo ka no. Ayaw pagbagulbol. Pray, istorya si Lord. And then matinga ka after nimo makikistorya sa Ginoo nay pinasahi nga kalinaw. Pinasahi nga kalipay. Matinga ka kay magkatawa ka pero nailuha. Magkatawa nga maghilak ingana kalami ang presensya sa Ginoo. Amen. Let's pray. Hallelujah. Lord, thank you so much for your word this evening. Salamat sa imong mensahe nga imong mingi painumduman, Lord, that you are in complete control. Imong mingi painumduman, Lord, nga ikaw nga Diyos aware sa among sitwasyon. Imong mingi painumduman nga bisan sakit ang sitwasyon, magpasalamat minimo. Wala mi katungod mo reklamo, mo question nimo. Wala mi katungod magbagulbol, mo complain. Apan nagaingon ka sa imong pulo nga mag-ampo lamang mi. Sakit kayo apan mag-ampo lamang mi. Iampo lamang namo among kaaway Ginoo. Ug amo kang pasalamatan kung unsa nga among gidangatan bisan grabe man ni kasakit. Apan pasalamatan ka namo kay mao nimong mensahe. So Lord, thank you. Father God, right now I pray sa tanang mga viewers karon nga naa kami imo kaming tagaag kasing-kasing nga mapasalamaton kanimo. Kasing-kasing Ginoo nga kamao mo pasalamat taliwala sa unos. Kasing-kasing Ginoo nga kamao mo katawa. Bisag sakit na kaayo, bisag dako na kaayong problema. Lord, tabangi mi kay kung wala ka, wala jud kami mahimo. I pray to all of the viewers right now kung kinsa may nagtan-aw karon nga nasakitan, nasamaran, Lord God, na problema, nag-struggle, gidaot, na-disappoint. Lord, ayuha Ginoo, i-comfort Lord God. Imong ipabati imong healing power, imong ipabati imong gahom, imong presensya. Kaya nasayod kami nga imong presensya may maghatag kanamong kalinaw o kalipay Ginoo. Ang kasakit mailisan o kalinaw. Ang mga laom kay nga mga samad makabatog kaayuhan Ginoo. Ug mawala ang kabalaka, mupuli ang kalipay o kalinaw, ang kasiguruhan Ginoo. Diha kanimo. So Lord, salamat sa imong mensahe, imong gitudluan Lord. Nga unsa mong angayng buhaton kung naa mi mga problema, dili mi mabalaka kundi magampo lang ug magpasalamat kami ug human ni ana mo banos ang pinasahing kalinaw Ginoo. Ug kana nga kalinaw mahinungdan nga maghatag og proteksyon manalipod sa among kasing-kasing. Mao na nga walay luna ang depresyon, walay luna ang pagdumot Ginoo. Walay luna Ginoo ang kasuko tungod kay mo patigbabaw ang imong gugma. Salamat kaayo Ginoo, I pray, Father God,
nga kaning mensahe nimo nga among nadungog karon dili nimo labayng kawang apan amo ning kinabuhion ug mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga puno sa kalipay o kalinaw nga dili mi madala sa negatibong emosyon bisan sakit na kaayo ang among gibati. Salamat kayo Lord, thank you for your presence. Holy Spirit, thank you so much. Salamat kayo sa imong presensya. And this time Lord, as always, we continue to pray sa mga OFW, mga seaman, Ginoo. Padayon ka pagkupot silang kinabuhi, paghatag og pabor, proteksyon, good health sa kanunay, and I pray favor, promotion, tanan-tanan. And I pray, Lord God, nga dili jud unta sila makalimot nimo, knowing that you are the blesser. Ikaw ang tinubdan, walay ila, piniyalan ra sila nimo. And aside from that, Lord God, I pray nga dili nila himo ang top priority nga magsigtigom, trabaho, tribo, tigom, kwarta lamang kanunay ilang ginuna. But Lord, let it be nga ilang atimanon, amumahon, tagdon, seryosohon, klaruhon ang ilang relasyon nimo. Because at the end of the day, as what I have said, Lord God, as always, dili ang kwarta, ang bahandi, ang tinigom, ang sakyanan, ang balay, mga tubang nimo, kung dili ang among relasyon kanimo. So Lord, I pray to all of the OFW right now, mga seaman, Ginoo, despite of their busy day, busy schedule, responsibility, unsa man ilang kabisihan o gibisihan, Ginoo, still mohatag yun sila og higayon nimo. Kay ikaw ang ilang tinubdan, Ginoo. Ayaw itugot nga makalimot sila nimo, Ginoo. Ayaw itugot nga makalipat sila sa blessing, makalimot sila sa blesser. I pray nga kamao sila mo recognize nimo, Lord God. Ingon nga tinubdan sa panalangin nga naa nila karon. In Jesus name. So Lord, thank you kaayo, Ginoo. Salamat sa tanan, salamat sa milagro. This time among pabuto ng mga kahibulungang butang gikan kayo magpaabot mi, Ginoo, sa imong gisaad nga pinasahing kalinaw, kalipay, kagawasan sa makadaot nga bisyo, Lord God. Kaluwasan sa tibuok panimalay, Ginoo. Panaghiusa gugmang mong patigbabaw, Ginoo. Reconciliation in Jesus name. Among pabuton, Ginoo, ang mga milagro gikan kanimo. Pabuton namo uban sa dakong pagtuo. Salamat kay Ginoo. Nga ikaw nga Dios, sa dihang mo tawag kanimo ang imong mga anak. Nagingong ka sa Jeremias 33:3, dili gyud ka pwede mo balibad apan mo tubag ka, unya lahi sa ka mo tubag, Lord. Kay mo pakita ka og mga kahibulungang butang, dagkong butang. So Lord, pabuton ka na namo, Ginoo, uban sa pagtuo. Mao kini nga among pagampo, amahan amo kining gipangayo o gipasalamatan daan, pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Woo! Shout out 400 viewers this time. Thank you so much. So, sa katong mga na dugay, no, na late, no, replay lang mo igsoon. Naamagya po na, no. So, salamat. Medyo gipaggaw ko kay sige wali bitaw nya singgit ana ngana manggugugod murag wala nay ugma ba murag mobalik nang Ginoo ba. So ngana jud ko. So again, salamat sa inyong pagpakig-uban igsoon. Nya that's all for tonight. This time akong ibalik tanang himaya og dungog sa tumbuhi nga Dios. Walay ako, no. All the glory belongs to the King of Kings. Okay? So thank you kaayo sa mga nagtan-aw diha, and again, ako ning putlo na itong live. Pwede gyapon niyo i-mention yung mga friends and loved ones in the comment section. Pwede gyapon mo mag-type at followers at highlights niya. Salamat sa mga subscriber kaning mga naka-green o heart. Thank you. Sa mga star senders, thank you kayo, no? Kabalo na mga wala jud taon ko nagpakilooy ninyo. Si Lord na inihikap ninyo. Okay? So, again, that's all for tonight. Ako nagaampo nga ang protection sa Ginoo, ang pabor sa Ginoo, ang iyang mga anghel magabantay kanato, magauban kanato sa atong pagpamahulay nga safety ta. Ug sa ubang mga nagtanaw karon nga nasa lain-lain kanasuran nga buntag ron adlawan, ang uban udto, ang uban hapon, akong pagampo mga higala, mga igsoon nga gahom sa Ginoo maguban kaninyo. Tanan ninyong plano, desisyon, buhat sa inyong mga kamot, paboran, panalanginan sa Ginoo in Jesus mighty name. Amen. So again, that's all for tonight. See you again tomorrow. Okay? Ugma kay wala na daw saba kay magkuan naman sila na finishing gamay nilang banya. Hopefully tugot sa Ginoo, grasya sa Ginoo, uban siyang tabang nagplano mi nga mag-tiles lagi. Yan na may mga ginagmay, mga tigom-tigom ba kay kana bitong manayaw abog kay ba naya tong mga tamborin dancers nga murag say abog, pero God is good and God is great. He's the great provider. Maabot ra ta na, no? So salamat mga pareha bitaw anaw na tingakong ano na inganim ni Lord. Yo ano? Wa man tay mga sponsor, way supporter, way partner, pero
Nganong nakatukod may ani? Nganong ngani tungod na sa Ginoo. As long as matinudaanon lang ta sa Ginoo igsoon, He will always provide our needs. Amen? So that's all for tonight again. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan, ang kalinaw niya maguban ka nato. Amen? So nga akong ikasulti igsoon, kabalo na mo kanunay lang tang ampo uban sa pag-amping kay dili ta pwede magsigig ampo nga way amping. Kay nganuman patay ang pagtuo kung walay buhat. Amen? So to God be all the glory, igsoon. Good night, everyone. Kay medyo mag-rest ko, kay kapoy gud siya. No? Ang lawas ba? Maura ba ni puhunan? No, again, salamat kayo. Salamat kayo mga brad. Nako diha, long live ta kanunay brad. Uban sa grasya sa Ginoo. Okay? Keep safe, everyone. See you tomorrow. God bless, God bless. So, mga naawahip, ikuan lang ko. Na may pre-request, inbox. Okay? Akong paningkamutan nga malugaran ako na igsoon. Pasensya na dahil, no? Katong na yung mga nangutana. Wala pa na ako natubag kay busy jo kayo, grabe, busy kayo, no? Busy sa kaymayaan sa Ginoo man po. Amen? So again, that's all for tonight. To God be all the glory. Keep safe. See you tomorrow, mga igsoon.